karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag Tigi. Ang akong mga kamot, nakamugna og sobrang kainit. Ingon ni ato ang namugna ko sa akong mga kamot. Kung bation ko ang tumang kasuko. Laura, di na magdugay din eh. Mamiya na kita. Kamu di ay kini, Laura. Ni Lucio, Nganong naabot kamu din eh? taas na kayo ko na ako pang isulti ang tananoy. Mubiya na mi dinhi. Kinahanglan makabiya dayon mi dinhi noy. Ayaw una kamu pagdali-dali sa inyong hukom. Ayaw una kamu pagbiya din eh, Laura. Duna kay angay masayran og importante kaayo kini. Unsa ka na ni Lucio? Dili na magdugay din eh, Laura. Tingalit, masundan kita ni Dayan. Oh, Namiligro kita ni Dayan, Laura. ayaw na James. May importanteng isulti ka na ako si ni Lucio. Ayaw kamu kabalaka. Dili kamu masundan kung adto kamu makatago sa akong panimay. Way mga kaaway nga makapasipa kaninyo. Unsa? Mugatang kupit oy! Ikaw na si Alsaining kupit! Hari ako los! Ayaw ko balsaha, anak. Niluto ko ka! Di ikaw may nagpatay ano niya? Ikay Alsa! Bugat babayan na! Ay, sige reklamo. Nasa man! Ha? Mamahuway sa ta! Alimuot kayo! Imbungal labihan ng atong iagyan! Kinahanglang malabay tang patay lawas ni Kupit. Sumpulkan sa lubnganan sa mga immortal. Parang dili na siya mabuhi. Gutag yapon tiyo ko! Buyon lagon! Igsoon labayan mo! Ug kung mabuhi si Kupit, patyon ko niya. Ug iapil ka pa niya sa pagpatay. Osa! Eh, lubog na to siya! Ari ako lusoy! Ay, pahuwayon na ta! Kapoy lagaw! Mayon tag langoy! May tatog langoy! Oh, sige. Pero dili ta magdugay. Dutatigo ko! Aron makabalik dahil ta dito sa gipuy-an nila. Dutatigo ka! Ikaw na, Tiking. Kinahanglang mapatay ko si James. Iapil ko na lang ang bata aron nawa naging sagabal sa kung tinguha ni Laura. Mauday niya ang tinuksod sa bahay na iyang elastika. Tangiyod din ni Pita. Pulos kandila ang naa sa palibot. Mga kandilan ito. Dali kamo, Laura! Panglingkod una kamo! Aray, niubag ang nalugpitan akong kamingking si Tiil. Ay, hilam na dong, Francil, ha? Ay, ayaw ka bala ka dong. Tambalan mo karon ni Lucio. Nagkuha na tong lana para itambal. Irang, o sa manawam ko ni mo ati mana. Si Francine na imo, Irang. Ay, hoy, hoy, hoy. Sakit. Unsa may Sakit! Agay! Gino! Sakit akong bugan, Rang! Nakit-kitan, yun, Rang! Ang ako lang maduhaning akong bugaran! Na maburot ng kinit-kitan atong banyagang kasag! Hikapa na eh! Hikapa! Murag buongon! Ay! Hikapa! Ano mawagang ngulong kasakit na eh! Hikapa! Aray, Gino! Hilam, ay, paghilam! Gino! Iwasay. Day! Allah! Paduulon mo ni Lucio aron matambalan ka ng inyong gibati. Ayaw na pagkawan. Okay naman. Okay na ne. Oh, natambalan ko naman pinaakan mga kasag. May kang muhilot, may kang muhinol da. Oo. Dong Ang imong panit ba? Doon sa bugan wasay, nalaksi gyud. Oo, pero maayo kang muhinol. Oy, hinula pirmi hinula. Ay, Tawagid. nalaksi! Oh. Animal tong kasaga da. Mubawas ko to nila, mubawas ko. Uy, mubaos ka. Mubawas ko. Nagkapamunit man ko mga kasag. Oo. Loto na ni. So, kanon ko ni. Kanon lay ko ang ini.
Sa tingani mo. Los. Oh, Lucio. Los. Lucio. Los. Lucio, way apelido. Nagkapamunit. Kog na po, kabuok. Akong gipuyo sa akong t-shirt. Mga dagkong kasag. Hala. Kada Maayo kasag. gani. Wasay kay wa naputol ang importanteng nagbitay sa imong lawas. May. Wa maapil og kumpit sa mga kasag silang paak. Ala, sige, hapyo ra. Ayaw ko kuan. May kang mudag hapyo, Los. May kang mudag hapyo. Say, Los. Ay, Ikaw gid ayaw dito ay daghana usa lang los. Ako mag-amping Los. yung ko. Nga dili maabot sa akong kuan. Sa ako. Hoy, ayaw tiwa sa wasay kay naay bata. Ha? Ngano dahil nanay tirang? Ay, wala dong ay. Ala. Unsa man dong, sakit pa imong kumingking sa imong tiil nga napaakan sa kasagdang. Wa nanay tirang. Itambalan man ni Tatay Lucio. Nabugnawan sa gipuga niya mga dahon. Maayo no, andong. Nagastang ako, nabugnawan. Tanawa dong. Ay, bugnawa. Ako, dairang. Ako, ano mo sakit, day. Pero ano pag siguro? Kung mawa ng sama sa dool sa kumbugan, dairang. Simutan niya, day. Ay! Hala! Tulo ka, hala, tulo. Paghila ba siya ay? Ah. Hal-hal ka lang da. Nay Lucio, wa pa ko nimo sulti. Bahin sa importanteng isulti mo kanako. Pasensya kaayo Laura. Giuna ko man gud sa pagtambal ang mga samaran. Bueno, sultihan ko na ikaw ni ining maong kasayuran. Unsa ka na? Ha, Nay Lucio? Buhi pa ang imong mga ginikanan, Laura. Buhi pa ang ako mga ginikanan. Og hain sila. Asa man sila, Nay Lucio? Buhi pa ang mga ginikanan ni Laura. Oh, buhi pa sila. O gano'ng nasayod ka? Nakita ko sa bulang kristal. Gusto ko silang makita og ikasulti no eh. Maoy akong naproblemahan tungod kay wa ako maklaro kung asa silang dapitan na himutang. Pero nagkasiguro kong buhi sila. Sultihan ko niya ikaw, Laura, ug paminaw kamo. Akong isugyot kaninyo, Laura, James, nga anhilang una kamo dinhi sa akong Pinoyanan. Kay way mga dautan nga makapanghilabot kaninyo kung niya kamo sud utog karan nining akong panimay. Protektado kamo. Migabi na. Ngit-ngit tas gawas. Ginoo! Nadungog ng crickets, Ginoo! Dinisa sa sod sa panimayang losyo, ngit-ngit na sab. Asa ba ay? Ngit-ngit god. Oh! Kana di ang suga na nagsiga diha nga mo nakahatag og kahayag Suga. di sa atong palibot. Suga! Kada mga kandila ang naas palibot. Ay, oh god! Nahayag day! Hayag day na! Mas hayag pa ni akong kalimutaw! Mas fluorescent pa ning sigas akong mga mata irang! Doon na may mga suga. Ato ka nang pasigaon. Hay, ikaw ha. Ayaw, ay. Ha? Basin og nagtipid na si Lucia. Tipid god! Tipid god taon! Mas haunted house pa maning napita kaysa atong gipuy-an karaang mansyon! Mura magdakula nagpuyo din eh! Ginoo! Sinoog kay Nadakula. Saba ay Nadakula. Sinalig madunggan kang Lucio amawa ka. Okay. Pagkausun ganita din yung gabi indako. Ah! At ngantas mga kasag, patay yun ta. Ako mahadlok! Oy! Nawa. Oy, Los! Los! May kay... May reklamo. May ikaw. Los, may kay mitingog ka diha. Malika, Los! Los, ano Los? Wasay mo'y naon sa mga ka. dire sa akong nahimutangan. Ikaw ba, Los? Los. Kadaghan ba itong gipanulti ni mo, oy? Kung isuot ang saksako, mga punog yung saksako ato. Ang gingon ako ni mo, Los! Nga ato lang pasigaw ng mga sugat din sa bahay. Kay ngit-ngit! Imo ning bahay, abusado ka. Pero ang imong gitubag, murag na punog ko sa kasako. Ha? Sabot ka! Palayason di kaya din sa bahay ni mo. Ayaw taon. Na matuyok na ako ang usa ka iktarang yuta ni kumaring si Sel nga tagalite. Ha? Layas karon din heron. Say. Wasay magkali, Oo, say. say. Oh, wasay ko. Ikaw mo idaghan o gitabi. Usa ako!
Layas, Ay, layas. wasay! Layas. Ikaw ba ayaw gud pagbuot, God? Di lagi gusto si Lucio nga sugaan ng dapita. Ngano lagi? Say, pamati, say. Ay, kung kuha na. Sa gikaingon ko na, mga kahayag lang sa kandila, ang kinahanglang iiwag dining dapita. Aya pagbuot, kay mo kunin ba magbuot ka. Di ko mutubay ni mo, say. Ay, Maunay sino? importante. Hala. Nagpadayon pa ko sa akong pagpahinungod, sa akong ritual. Taon sa unsa? Oh. Unsa man nagpuyo ining panimaya? Dakula! Dakula ba? Ay. Unsa ron? Ginoo. Unsa man ron? Ginoo. Uwang sa ilo, wasay! Oo, lagi hibaw ko kuha sa hero, pero unsa man ang giwangan niya? Nahadlok ko day, gakos ko day be, loklok ko si ilok day ilang be. Ay, saba, ay! no. Hilom lagi, mahadlok man di ay ka. Ingon ka, isog ka. Unya, mahadlok di ay. Mutambid ko day, mahadlok ko day, basta ngit tambid ko day. Ipaod ka diri. Para bawas ka hadlok ba? Kasimot ko simong ilok day, maisog man ko. Simuto na kong ilok day irang ha. Ay, amaw! Amaw yung gada! Amaw! Hala! Narang bulkan! Ano yung kwalos? Hala! Sige, Hala! musaka kita diyan dapita. Ug itambog ta si kupit diya. Kapoy kayong katat diya! Gamita ang imong pagkatiki, tiking. Hala! Ni gawas imong duha ka iko ka niya kwalos! Ninduta iko ka! Huwag ang duha ni mo katiil! Huwag duha ka mga kamot na porma nga dragon! Duta dragon na! Pero imong lawas o naong! Wa mausap! Batiyan na ako ka! Uy, amaw. Magkahimo ka sabi. Sama ka kanako. Kung dili mo lang mahimo, Ninduta iko ka! dili ka mo dako sama sa usa ka gidakon sa bukid. Batiyan na ako! Una, sige na. Mami ata din eh. Madlo ko. Isagayag na din sa gawas apan inigsuda to sa bahay ngit-ngit man. Mahadlok ang bata din, Laura. James, Ngilad kayo nga kung bation. Ngirigso na to ang panimaya. Pulos kandila ang palibot. Mga dagkong kandila. Mga itong pagyukini. Murabag nanungo ang nagdagkot sa mga kandila. James, nakadungog ka man bitaw sa giingon ni Noy Lucio. Anay lang una ta din sa iyang Pinoy-anan. Protektado ta din eh. Dili ta makitaan sa mga dautan nga nagtinguha sa tong kalautan. Pero lahig yun nga ako gibati, Laura. Ako sa mami. Madlo ko din eh. Madlo ko. Mangitatag laing kapuyan. Ika-13 sa lang mga adlaw. Iugbok ko na kining Santo Kristo nga pinabali. Nabali na ang Santo Kristo. Ihatag ko kanimo si Laura apan buligi ko sa akong tinguha nga maako ang daghan nga bahandi nga gipanag-iya ni Aqualos nga anaa sa ilawom sa dagat. Ang mga imahing mga santos naghilak silag dugo. Nga sa ato pa mulampos ko. Uy, unsa ron? May naniid na ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!